Mayong buntag tanan, makiigsuunan. Nalipay ta ganiya sa presensya sa Dios, sa balay sa Dios. Mao lamang kini ang dapit maigsuon nga makasiguro, makalaom kita nga makabaton kita og dakong kaayuhan diha sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang iyang presensya o ang iyang mga pulong mao ni ang gisanglitanan sa Biblia mahitungod ni adtong nagtukod og balay ibabaw sa bato ug gunya mibanlas ang balod hing igo sa balay hing banlas ang abot ang dakong hangin mihampak sa maong balay ug matud sa Biblia wala gayud matarog ug wala mapukan ang balay nga gitukod ibabaw sa bato. Sanglit kining maong patukuranan, malig-on o masaligan. O ang bato nga gihisgutan maigsuon sa Biblia, gisanglitanan mahitungod sa pulong sa Dios o sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga yung ato makinabuhi, mapundar, maplastar diha gayud sa pulong sa Dios o sa atong Ginoong Hesus maigsuon. Nasayod ta nga walay exempted sa bisan unsa nga mga pagsulay sa kinabuhi, mga hangin, bagyo o unsa man nga mga pagsulay sa kinabuhi apan makalaog ta nga dili matarog ug dili mapukan ang ato makinabuhi kay nasukad man ni sa pulong sa Dios o sa atong Ginoong Hesukristo. Pagpakanda nato ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Amen. Dining buntag maigsoon, magahisgot ko mahitungod sa blessings of obedience. Kining mga kaayuhan nga madawat nato sa atong pagkamasinugtanon diha sa Dios. Okay. Ang atong pagkamasinugtanon diha sa Dios. Sa Deuteronomy kapitulo 28 versikulo 1 ngadto sa 2. Deuteronomy chapter 28 verses 1 and 2. If you obey or fully obey the Lord your God and carefully follow all His commands I will give you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth. All these blessings will come on you and accompany you if you obey the Lord your God. All right. Ang pulong sa Dios sulti kanato dinhi kabuntagon nga kita kung mo obey masinugtanon. All right. Kung kita maigsoon magmatinumanon unya naay maigsuoy adjective dinhi sa obey ang pulong fully obey. But pasabot maigsuon magmasinugtanon sa hingpit gayon. All right. Dili maigsuon tunga-tunga lang. Dili maigsuon 3/4, kung dili kinatibuk-an, hingpit nga pagkamasinugtanon, fully obey the Lord and carefully follow all His commands. Okay. So, kini maigsuon, dili option, kung dili sugo kini sa Dios kanato. Kung kita mag-alagad sa Dios, kung kita maigsuon, matinuohon sa Dios, kinahanglan kita usab masinugtanon sa Dios o kita magsunod kaniya sa tanan niyang mando sa atong kinabuhi. Amen ba maigsoon? Unya dunay panalangin, dunay maigsusukli nga gisulti sa maong Biblia kasulatan ni adtong tanan nga nagsunod sa Dios. Katong tanan maigsoon nga nagmasinugtanon sa Dios. Matud sa Biblia, the Lord your God will set you on high above. Iya kitang ipahiluna, maigsoon, dili ilalom, apan iya kitang ipahiluna, ibabaw sa tanang kadasuran, sa tanang kalibutan. And all these blessings, listen, ina ninyo blessings, panalangin, maigsoon, all these blessings, dili lang ni panalangin, maigsoon, sa kaluwasan, dili lang ni panalangin maigsuon sa kwarta. Dili lang ni panalangin maigsuon sa maayong panglawas. Dili lang ni panalangin maigsuon sa kalinaw, sa panimalay, ug unsa pang panalangin
Apan nag-ingon sa Biblia, kining tanan nga panalangin, all these blessings will come on you. Amen. Moabot og modangat kining tanan panalangin diha kanimo. And then ingon sa Bible, this will come to you if you obey the Lord your God. So karong buntag maigsoon, mahidungdanon kaayo ang atong pagka matinud-anon, ang ato maigsoong pagka masinugtanon sa Dios sa ato makinabuhi. Praise the Lord. Dunay dili ni tinuod pero nabasa lang nako ni maigsoon. Dunay istorya baga dito sa langit maigsoon, human sa pagkamatay sa mga tao, andam na para musulod sila sa langit. O unya, maigsoon ang mga tao dito sa gawas, nag-ingon ang Diyos, hala sige, tanang mga lalaki, linya mo, duha ka linya. Unya, ingon siya, usa ka linya din katong mga lalaki nga nahimong haligi sa panimalay. Nahimo silang mga haligi sa matag panimalay, dinhimo nga linya. Unya kadtong tanang lalaki nga under desire, kadtong tanang mga lalaki nga unsa ni gi dominahan sa asawa, gi under sa mga asawa, dinhimo. Di laray ng mga kadtong padong sa langit. Unya kamong mga babae, kamong mga asawa, halaad ko na mo San Pedro. Nga giyahan mo San Pedro sa langit. Ang mga babae dito na, mga lalaki lang nabilin maigsoon. Duha ka linya, ingon ang Ginoo. Sa kalinya, kadtong mga haligi, kadtong mga haligi sa panimalay, ligon nga mga haligi sa panimalay. Kadtong pong dispikas, kadtong mga under desire nga kasunod-sunod lang sa asawa, no? Mga unsa ni dinawdaog sa asawa. No? Pagtan-aw sa Dios maigsoon, piti taas sa laray ni Kristo. Mga 1 kilometro tigurong gitason sa laray sa mga bana nga kini ibang sigila sunod-sunod sa asawa, kini mga bana dinawdaog sa asawa maigsoon. Kristo. Dili sa wala usar gid kabuok mga hitindog. Ti ingon ang Ginoo, ay tanawar gud ning usaw. Ingon siya, mao ni ang panag-ingna ninyo. Kamo din hitadad, sunod-sunod lang mo sa inyong asawa. Sa tanang panahon, sunod-sunod lang mo sa inyong asawa. Under desire mo. Pero kining usa, niya nagbarug yun siya. Barug yun siya sa iyahang kaugalingon. Gunya, nahimo siyang tinuod haligi sa banay, sa panimalay. Di doon lang Ginoo niya itong usa nga, barug siya. Unsa may imong, sa may sekreto nga nung niamang ka din sa walay, nagkinusara man ka, sa Ginoo kay so wa pagod nga akong asawa hing adto ka San Pedro, giingnan man ko nga adto ka to sa kwan ha, so wala ka matindog ha. Sunod gihapon sa asawa. Masinugtanon sa asawa. Kita mga bana, wala na question kung pagka masinugtanon sa asawa, dili na question maigsoon. Murag apil to isa ka buok, laray diri tanan yun. Kitang tanan masinugtanon kita. So dunay panawagan maigsoon sa Dios. Ug ang panawagan sa Dios kanato ang atong pagkamasinugtanon kaniya. Amen ba maigsoon? Dunay panawagan ang Dios og sa John 14:15 nag-ingon ang Biblia, if you love me, kung kamo nahigugma kanako, unsa daw? Keep and obey my commands. Kung kamo nahigugma kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Alright. So, ang obedience, maigsoon, sumala nining bahin sa kasulatan, mao kini ang demonstration. This is the way how we demonstrate our love and our trust in God. Kung giun sa dato maigsoon pagpadayag sa atong gugma sa Dios. Kung giun sa dato pagpadayag maigsoon sa atong pagsalig sa Dios. Maigsoon way lain nga manifestation, way lain maigsoon nga
pagpadayag kung dili ang atong pagkamasinugtanon kaniya. Amen. Kung maingon ta nahigugma ta sa Dios, kung maingon ta nagsalig ta sa Dios, pero nagsupak ta sa iyang kabubuton, nagsupak ta maigsoon sa iyang mga pulong, kini bakak. Amen ba? Bakak maigsoon. Daghang makristohanon nagkinabuhi sa bakak. Bisan kung kita maigsoon sa daghang panahon, nagwagayway sa atong makamot sa pagdaig, pagsulti sa Dios nga kita nahigugma kaniya, kita nagsalig kaniya, apan kung kita maigsoon dili matinumanon, kung kita maigsoon masinupakon sa iyang mga pulong o sa iyang kabubuton, then and then, ingon sa Bible, wala kita mahigugma sa Dios. If you love me, keep and obey my commands. Tumanan ninyo ang akong mga sugo. So again, I say, ang obedience maigsoon, ang atong pagkamatinumanon sa Dios, mao kini ang demonstration sa atong tinuod nga gugma sa Dios. Amen? Ang gugma di man na makita, na man na sulod. Ang pagsalig, trust, di man na makita, maigsoon, na man na susulod sa kasing-kasing. Unsaon paigsoon pagpadayag, unsaon pagdemonstrate sa gugma. Ang pagdemonstrate sa gugma, maigsoon, is obedience, ang atong pagtuman. Alright. Manaingon sa Bible, faith without work is dead. Ang pagtuo dili makita, maigsoon gihapon, naana sa sulod sa kasing-kasing. Apan ang pagtuo maigsoon, madayag lamang, makita lamang, pinaagi sa imong buhat. So ang atong pagtuman, ang ato pagsuong pagsugot sa mga pulong sa Dios o sa mga sugo sa Dios, mao kini ang tinuod maigsoon kapadayagan sa atong paghigugma diha sa Ginoo. Unang sa Bible bitaw, John 3:16, for God so loved the world. Nahigugma ang Dios sa kalibutan, mao gihapon maigsoon. Bisan ang Dios sa iyang gugma, wa lang niya tipigi ang iyaha maigsoong gugma sa iyang kasing-kasing, kung dili iyang gipadayag, iyang gipakita, iyang gipasundayag ang iyang gugma sa kalibutan. Pinaagi, ingon sa Biblia, iyang gihatag ang iyang bugtong anak si Jesus aron mamatay puli sa atong masala. Mao kini ang demonstration sa gugma. Alright. Karong buntag mangutana ko natong tanan dinhi, kinsa nato nahigugma sa Dios? More 20 ra man. Kinsa dinhi tinuod nahigugma sa Dios maigsoon? Hallelujah. Kung tinuod kang nahigugma sa Dios, giunsa nimo pag-demonstrate ang imong gugma sa Dios? Giunsa nimo ang pagpadayag, pagpakita maigsoon sa imong gugma sa Dios? Alright. Kana nga pangutana matubag maigsoon, dili nako. Apan kana nga pangutana matubag nimo sa imong kaugalingon. Kung giunsa nimo maigsoon, pagpadayag, giunsa nimo pagpakita, pag-demonstrate sa imong gugma maigsoon sa Dios. So karong buntag, nangita ang Dios dili lang sa gugma nga nahambin sa kasing-kasing, kung dili nangita ang Dios maigsoon sa demonstration sa gugma nga niya sa atong kasing-kasing. O kini maigsoon madayag, baliko nako, true obedience. Pinaagi sa atong pagtuman, sa pagsugot sa kabubuton o sa pulong sa Dios. Amen. So, ang obedience maigsoon, dili ni about legalism or legalistic maigsoon nga mga paagi sa kinabuhi, but about aligning with the will of God. Sa iyang gugma maigsoon, sa atong out of love and faith maigsoon, i-align nato ang atong kaugalingon maigsoon sa kabubuton o sa pulong sa Dios. Hallelujah. Mo na ang buti pasabot maigsoon sa atong pagsunod sa Dios, obedience diha sa Ginoo. Alright. So nanghinaot ko nga niining lain na usab nga tuig nga ato maigsoong kinabuhion
naglaom ko nga kitang tanan makinabuhi gayon diha maigsoon sa pagkamatinumanon sa Dios. Amen. Nga kita maigsoon maminatud-on og matinumanon sa Dios. Ikaduha akong ipakita ninyo maigsoon ang reward of obedience. Unsa ang mga reward, mga ganti maigsoon sa mga tao nga nagkinabuhi diha gayon maigsoon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Alright. Number 1, ang una maigsoon nga reward of obedience is provision. Alright. Kung kita matinud-anon, kung kita matinumanon sa Dios, ang Dios maigsoon magtagbo sa tanan natong panginahanglan sa kinabuhi. Philippians chapter 4 verse 19, and my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. And my God shall what? Shall provide, shall meet all your needs. Ang atong Diyos, ang atong Ginoo, magtagbo sa tanan natong panginahanglan. Sumala maigsoon sa kadato o kaadunahan sa himaya sa atong Ginoong Hesus Kristo. Praise the Lord. Ang Israelites maigsoon, naggawas sila gikan sa Egypt. Paggawas nila maigsoon, nahurot ang ilang baon, nahurot ang tanan nilang gidala maigsoon nga mga pagkaon gikan sa Ehipto. Pag-abot nila sa kamingawan, wa na sila pagkaon. Wa na sila maigsuoy ilimnon, wa na maigsuon sila. Og nahibalaan nato maigsuon nga dunay ilang magagmayng ted nga gidala maigsuon sa kamingawan. Apan sa panahon sa gabi, magkurog sila sa katugnaw. Sa panahon maigsuon sa adlaw, mamaypay silang tuda tungod sa tumang kainit maigsuon. Sa ilang gibati, nagkinahanglan sila nga doon na maigsuoy provision, doon na maigsuoy mutagad sa ilang panginahanglan. Paminaw mo, ang Diyos nakakita kanila. Ang Diyos na sayon maigsoon nga sila nagtuman sa gisulti sa Diyos nga mugawas sila gikan maigsoon sa yuta sa kaulipnan. Bisan sa kalisod, bisan maigsoon sa pagdumili maigsoon ni Faraon aron sila magpabilin sa Ehipto, migawas sila maigsoon maisugon o nakadawat sila maigsoon sa ganti sa kagawasan gikan sa kulipnan. Pero akong balikon dito sa kamingawan maigsoon, nahurot na ang tanan nga ilang gidala. Ang tanan nilang baon maigsoon, nahurot na. Paminaw mo, ang tanan natong baon sa kalibutan, sa wa patamaluwas, nahurot na maigsoon. Ug ang atong gikinahanglan karon sa kinabuhi, mao ang provision nga nagigikan sa atong Dios. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Munang usahay dihay panahon sa mga mga Israelites nga maghuna-huna sila nag-ingon, ay mas maaypay mo balik tang ngadto sa Ehipto. Mas maaypay mo balik tang ngadto sa atong dapit gigikanan. Kay bisan kung dito kanunay tang latusod, bisan dito lisod ang atong kahintang, pero dito makakaon kita katulo sa usa ka adlaw. Dito makainom kita sa gusto natong imnon. Dito kumamatay kita, ilubong kita sa maayong lubnganan. Pero dinhi, ingon sila mga matay kita sa kainit, gutom, way makaon, way mainom. Panakita sa Dios ang ilang panginahanglan. Ingon sa Biblia maigsoon, gipadalhan sila sa Dios og pagkaon adlaw-adlaw alang maigsoon sa ilang katagbawan pila ka tuig, 40 years. Amen. 40 ka tuig maigsoon ang Dios faithful nga nagpakaon kanila. Kada adlaw maigsoon inigawas nila ngadto sa ilang balong-balong, makita nila maigsoon ang mga mana nga nagpasad maigsoon diha sa ilang tugkaran. Kunya magkaon sila adlaw-adlaw. Hallelujah. Dihay tubig nga mag-uban kanila maigsoon, nangayo sila og sudan. Ang Dios nagpadala kanunay kanila maigsoon og mga langgam gitawag og sa English og quail, buntog. Dunay buntog maigsoon adlaw-adlaw nga mo adto maigsoon kanila ilang
sugbaon, ilang maigsoong barbecuehon, ilang tuwahon, utsaon na lang nila ang Diyos maigsoon nag-supply sa tanan nilang panginahanglan. Sa gabi nagbutang ang Diyos maigsoon ni atong dako kaayo nga pillar of fire. Doon ay nagsiga aron mainitan ang ilang tugnaw nga mga lawas. Sa buntag maigsoon, hallelujah, doon ay dako nga panganod nga nagtabon kanila aron dili mapagtud ang ilang lawas sa tumang kainit. Buti pasabot ang Diyos nagtagbo sa ilang panginahanglan. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. O kini nga Diyos maigsoon nagtagad sa ilang adlaw-adlaw panginahanglan, mao gihapon nga Diyos, hallelujah, nga nagsaad kanato, nga nag-ingon maigsoon, iyang tagdo ng atong panginahanglan kung kita magmatinumanon lamang kaniya. Praise the Lord. Ayaw pabilin sa Ehipto. Hallelujah. Walay provision maigsoon sa Dios dito sa Ehipto. Ayaw pabilin sa kalibutan. Ayaw pabilin sa bisyo. Ayaw pabilin sa karaan nimong kinaiya. Ayaw pabilin sa karaan nimong gawi. Kay walay panalangin maigsoon sa provision nga gisaad sa Dios kanimo kung magpabilin ka sa Ehipto. Hallelujah. Apan dito sa kamingawan maigsoon, sa ilang panaw, paingon maigsoon, sa yutang saad. Mao kini maigsoon ang hulagway sa atong panaw maigsoon, paingon sa yutang saad. Ang langit mao ang saad sa Dios kanato. Ni ata sa ni ata sa wilderness, ni ata maigsoon sa kamingawan, sa atong journey, paingon maigsoon sa saad sa Dios. Amen. Ang uban kanato gilaay na, ang uban kanato himbalik lang ngadto sa Ehipto. Apan kita maigsoon nga matinud-anon, kita maigsoon nga nagbutang og pagsalig paglaom sa atong kaugalingon, magpadayon kita kay ang Dios magatagbo sa atong panginahanglan adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. And so they ate manna 40 years. Laliman ka, 40 ka tuig maigsoon, dili na weekly, kundi daily. Adlaw-adlaw gid maigsoon. Ang mga anghel sa langit maigsoon, gabagot-bot na tigali. Ay, di nga mga tao, kung wa ni maggawa sa Ehipto, wa man trabaho. Dito ang tanan, mga baker sa langit, maigsoon mga anghel, nagmasa dito, unya paghumad, lain tong nag-deliver, lain tong nagsabwang sa kada tent, maigsoon. Nagkapuliki ang tanang manulunda, maigsoon, for the sake of you. For the sake, maigsoon, sa mga Israelites. Sabang paagi, ang Diyos, maigsoon, nagtagad ka nato, nagkapuliki, maigsoon, ang mga anghel sa kalagitan, aron matagad ang adlaw-adlaw natong panginahanglan sa kinabuhi. Amen ba? Nakita niya ang imong panginahanglan. Nakita niya ang imo maigsoong tinguha. Nakita sa Dios maigsoon ang imong pangandoy. O ang Dios maigsoon nag-prepare sa imong pangandoy. O iya kini maigsoong i-provide kanimo sa hustong panahon. Until they came to a land that was settled. And that was the promised land. Kanus anaundang maigsoon provision sa Dios. Sa diha nga sila hingsulod na sa yutang saad. Paminaw mo maigsoon. Balik ko nako. Kini siya mooy hulagway maigsoon sa atong kinabuhi Kristohanon samtang ni apatakaron ni ining panahona sama kita sa mga Israelites nga naggawas maigsoon gikan sa kalibutan, gikan sa Egypt, unya ni atas sa kamingawan maigsoon sa atong kinabuhi. Ni anato maigsoon kung kita mutuman o kita musupak maigsoon sa Dios o sa iyang kabubuton. Ako maigsoon nakita sa Bible sa kasalatian sa mga Israelites nga dihay panahon nga sila nagbagulbol. Dihay panahon nga sila nagsupak maigsoon sa pulong sa Dios. Wa lang sila magsupak sa Dios, sa pulong sa Dios, kundi nagsupak sila maigsoon sa tao nga gibutang sa Dios sa pagdumala kanila. Hallelujah. Dihay mga rebuildi maigsoon, mga tao nga
rise up and then they go against Moses. Nagsupak sila maigsoon kang Moses. Naghimo sila grupo o gunya maigsoon ilang gitalikdan ang pagdumala ni Moses. Ingon sa Biblia, giukab sa Dios maigsoon ang yuta ug silang tanan gikaon ilalom sa yuta. Mao kining nahitabo sa mga tao maigsoon sa Dios niadto nga panahon. Mausab sa atong panahon karon maigsoon. Dunay mga tao nga sa dugay pagpangalagad nato sa Dios in spite sa tanan maigsoon panalangin gipakita sa Dios kanato. Hallelujah. Gibukas sa Dios ang mapulang dagat, ang Red Sea maigsoon. Dunay daghang milagro, dunay daghang maigsoon nga gibuhat sa Dios sa Ehipto aron na sila makagawas gikan sa kaulipdan. Adlaw-adlaw doon na maigsoy milagro sa Dios nga gipadayag kanila. But in spite of it all, ato nakita nga kini mga tao maigsoon nagsupak gihapon sa Dios. Ingon sa Bible, sa tanan nga gikan sa Ehipto maigsoon, walay usa nga nakasulod sa saad sa Dios. Walay usa maigsoon nga nakapatong sa yuta maigsoon sa saad sa Dios. Kay nganuman kini nga mga tao maigsoon wala nagtuman sa Dios. Paminaw mo, di gani ta magtuman sa pulong sa Dios, di gani ta matinumanon sa Dios maigsoon, ang atong mahitabo mao nga anhira ta maigsoon sa kamingawan. Mga matay ta sa kamingawan maigsoon. Dili ta makatagamtam sa kalipay nga gisaad sa Dios kanato diha sa kalangitan. Nining kabuntagon ako mong gihangyo maigsoon, tumano nato ang Dios o ang iya mga pulong. Pagpaga nato Ginoo maigsoon. Malachi chapter 3 verse 8 and 12, will a man, a mere mortal, rob God? Ang tao makakawat ba sa Dios? Pwede ba kang mangawat sa Dios? Ingon sa Bible, yes. Pwede ang tao mangawat sa Dios. Pwede ang tao maigsoon manguha sa mga butang sa Dios. Dili iya apan iya maigsoong giangkon ang mga butang nga iya sa Dios. Then you ask, how are we robbing you? Giunsa man namo pagpangawat ikaw? Giunsa namo nga kami nakapangawat sa Dios ang tubag maigsoon in your tithes and in your offerings. Morning sulti maigsoon ang communication maigsoon. Nag-istorya ini ang Dios ug ang tao. So ang Dios nagtubag. Nag-ingon ang Dios, mismo ang Dios, inyo kong gikawatan. Ingon ang tao, kanus amin ang awat kanimo. How are we robbing you? All right. Unya ang tubag sa Dios in your tithes and in your offerings. All right. Nganong nakapangawat kay wala mo tuman sa pulong o sa saad sa Dios. You are under a curse, the whole nation of you, because you are robbing me. All right. Ilalo mo sa tunglo, ilalo mo sa kalisdanan, ilalo mo sa kamatayon, ingon sa Bible, tungod kay kamo, nakapangawat kanako. Verse 10, dalhan ninyo, bring the whole tithe into the storehouse. Dili half of your tithe, dili 1/4 of your tithe, but whole of your tithe. Unsa tithe? 10%. Dili na maigsoon doktrina ni Pastor Largo. Dili na doktrina sa Assembly of God. Dili na doktrina maigsoon sa mga Pentecostal. Apan kini maigsoon doktrina sa pulong sa Dios. Bisan kinsa ang mo-refute maigsoon ni ining pulunga. Bisan kinsa maigsoon nga magdumili ug musupak ni ining pulunga, ingon sa Biblia maigsoon, mahiagom sa tunglo sa Dios. Di kasubo ko.
panisulti na akong kamatuoran alang lamang sa inyong kaayuhan. Kung wala, maigsoy, nakahimo nini kaninyo. Nag-ingon ang Biblia, bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in mine house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessings that there will not be room enough to store it. I will prevent pests from devouring your crops. Akong badlugon ang tanang mga lumalamoy. Akong badlugon ang tanang mga piste nga gusto mo ut-ut sa inyong mga tanom. And the vines in your fields will not drop their fruit before it is ripe, says the Lord Almighty. Then all the nations will call you blessed, for yours will be a delightful land, says the Lord Almighty. Amen. Amen. Tuman ba tayo ni Megson? Magpabilin pa ba tayo magmatinumanon sa Diyos? Usahay Megson, ato lang pili-pilion kung unsay atong tumanon. Tanaw nato sa Biblia, kini ako ni tumanon, kini ako ni tumanon, pero kini murag lisod di na ako ni tumanon. Alright. Tumano nato ang tanan pulong sa Dios Megson. Labi na gayod ang mga pulong nga dunay saad, pakapin nga saad sa Dios sa panalangin sa atong kinabuhi. Labi na gayod ang mga pulong Megson nga dunay warning sa Dios, dunay pahimangno sa Dios sa tuglo nga dawaton sa mga tao nga magsupak Megson sa pagtuman sa pulong sa Dios. Praise the Lord. Kamo mga estudyante, kung doon na mo'y alawan sa inyong mga ginikanan, kuhain yung tithe, sugod mo, samtang batanon pa mo, kuhain ninyong tithe, o niya ihatag ninyo sa Ginoo. Kamong mga siguro bago pa, nagtrabaho, batasana ninyo pag set aside, ingon sa Bible, ang para sa Ginoo, ayaw mo pangawat sa Ginoo, ingon sa Biblia. Kaya ang Ginoo dili magpiyong, ang Dios may nakakita bisan ni adtong duha ka dako, two mites ingon sa Biblia nga tago-tago sa byuda maigsoon, unya iyang gibuklad, unya ibukhad, ug unya iyang gihatag sa halaran, ingon sa Biblia, nakita maigsoon ni Jesus dito sa halaran si Jesus maigsoon, diin dapit si Jesus naglingkod, ngano nakita niya ang tanang paghalad, dito siya maigsoon sa halaran naglingkod. But pasabot, way matago sa Ginoo maigsoon sa ato makinabuhi. Amen maigsoon. Nasayod ang Dios kung pilay naa sa imong bulsa. Nasayod ang Dios kung pilay naa sa imong pitaka. Nasayod ang Dios kung pilay naa sa imong bangko maigsoon. Nasayod ang Dios sa imong property, sa tanan maigsoon nga imong naangkon sa kinabuhi. Dili ta makatago sa Dios maigsoon. Pag-ingon sa Biblia, ihatag ang para sa Diyos. Bring the whole tithes into the storehouse of God. Dili ni maigsoon option, dili ni pwede o dili, gitawag sa Diyos maigsoon og kawatan. Wa siya maikog, wa siya maigsoon magkinto, wa siya maigsoon maghinay-hinay, kung dili boldly, frankly, iyang gisulti maigsoon, nangawat ka mo. You rob me. Praise the Lord. Kunya nahibaw mo asa ang mga kawatan. Pinadayag 21:8, asa pa doong ang mga kawatan. Ingon sa Biblia, alang sa mga kawatan, ang ilang bahin, mao ang paghiadto sa linaw nga nagdilaab sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Nganong wa man mo maningog. Amen. All right. Kini ako migsuon, di man ni para sa ako, para man ni sa inyo o sa ato migsuon. Bisan ako dili exempted niini.
Naghatag ko sa akong ikapulo. Naghatag ko sa tanang abot maigsoon sa akong kinabuhi. Nag-ilak ko nga kining tanang gikan sa Dios. Og ang Dios maigsoon, nagsulti siya, ihatag ninyo ang ako, ang ikapulo, dili na imo, iya na sa Dios. Mo nang iyang ginganlan maigsog kawat kay ganuman dili imong giangkon, imo maigsong gigamit ang dili imo. Ang ikapulo sa imong kabtangan, ang ikapulo sa imong abot, iya sa Dios. Og ang paggamit maigsoon sa ikapulo sa imong abot, gitawag sa Dios og pagpangawat. Siguro maigsoon mao ra ni kawatan nga di mapriso. Kay ang Diyos maigsoon puno sa gugma, ang Diyos dako maigsoon ang iyahang pailob, pero dili ta maigsoon magsalig ingon sa Biblia, do na maigsuoy ingon sa Bible, tunglo. You are cursed under cursed maigsoon. Ilalom sa tunglo, dunay tunglo maigsoon sa atong kinabuhi. Matod pa din sa Biblia, you are robbing me, and because you are robbing me with your tithes and offerings, you are under a curse, the whole nation of you. Kuya, mahadlok ko kay kung matunglo ko, okay lang ang tao, matunglo na ako, pero Diyos na mo matunglo maigsoon. Hadlok ko. Kay kanang tunglo maigsoon ingon sa Biblia, you are under curse, the whole nation, the whole people, the whole generation. Di lang ako'y matunglo ang akong anak, matunglo ang akong apo, matunglo ang anak sa akong apo, kaliwatan after kaliwatan, matunglo maigsoon, sumala sa pulong sa Dios. Dili ko maigsoon musugot nga ang akong anak under curse. Di ko musugot nga ang akong apo under curse. Amen, maigsoon. Gusto kong akong anak mapanalanginan, gusto kong akong anak maigsoon mo so gawas gikan maigsoon sa kalisdanan sa kinabuhi. Pero kung kita maigsoon nagsugod sa ato generation, nangawat ta maigsoon sa Dios sa atong ikapulo halad, ingon sa Biblia, you are under a curse, the whole nation of you, because you are robbing me. Amen. Hallelujah. Number 2, protection. Ni maigsoon, ikaduha nga kaayuhan nga madawat nato maigsoon sa Dios sa atong pagkamatinumanon kaniya, mao ang protection sa Dios. Psalms 91 verses 14 to 15. Because He loves me, says the Lord. All right. Tungod kay nahigugma siya kanako. Kung sa tingin sa Biblia, if you love me, what? Obey. Amen. If you love me, obey. Because you love me, because you obey me. Tungod kay ikaw nahigugma kanako, og sa imong gugma ikaw nagmatinud-anon, matinumanon kanako. Says the Lord, I will rescue you. Paminaw mo, kamo kung magmatinud-anon ta sa Ginoo, dunay rescue sa Dios maigsoon sa atong kinabuhi. I will protect you. Hallelujah. For He acknowledged my name. Iya kitang protektahan, iya kitang tabunan maigsoon. Hallelujah. Sa iyang gamhanan nga kamot, iya kitang tabunan sa iyang dagang maigsoon, sa iyang mga pako. Hallelujah. Mao ni ang saad sa Dios maigsoon, dunay divine protection sa kinabuhi sa mga tao nga matinumanon sa Dios. Praise the Lord. Amen ba? Because He loves me, because He obeys me, says the Lord, then I will rescue and protect him. Mao nang kung ikaw matinumanon sa Dios, ayaw kahadlok, bisan asa ka padulong, ayaw kahadlok.
Alright. Sa kinabuhi, dili ka na ay mahadlok. Kung nagtuman ka sa Dios, kung ikaw matinumanon sa Dios, paminaw, mag-uban ang divine protection sa Dios kanimo. Amen? Maglakaw ka sa kinabuhi, nga dunay nagpandog kanunay kanimo, bisan asa ka maigsoon. Dunay umbrella of divine protection sa imong kinabuhi. Bisan unsaog target maigsoon sa yawa nimo, dili ka matandog, dili ka maigo maigsoon, kay ang proteksyon sa Dios nag-surround sa imong kinabuhi. Praise the Lord. Amen ba? So, di tangay mahadlok. Doon ay protection sa Dios. Tungod kay kita maigsoon, nagbatinud-anon ug batinumanon kaniya. And then thirdly, peace. Dili lamang maigsoon provision, dili lamang maigsoon protection, apan dunay peace maigsoon kalinaw. Isaiah chapter 26 verse 3, you will keep in perfect peace. Hallelujah. You will keep in perfect peace those whose minds are steadfast because they trust in you. Alright. Kung sa ganitong manifestation maigsoon sa obedience, ay imong gugma and your trust in God. So tungod kay kita maigsoon, matinud-anon, matinumanon sa Dios, kita nagsugot sa Dios maigsoon, masinugtanon diha sa Dios. Ingon sa Biblia, dunay perfect peace maigsoon sa atong huna-huna. Alright. That are steadfast. Kalinaw sa Dios. Hatagan ta sa Dios sa kalinaw. Ingon sa Bible, unsa nga klaseng kalinaw? Peace that what? Passes all understanding. Alright. Peace that passes, transcends all understanding. Dili masabtan sa kalibutan, dili masabtan sa imong silingan, dili masabtan sa imong bana, dili masabtan sa imong asawa, sa imong mga anak, sa tanan maigsoon, dili sila kasabot sa kalinaw maigsoon nga ibutang sa Dios sa imong kasing-kasing, sa imong huna-huna, kay nganuman kini nga kalinaw maigsoon mao ang ganti, ang reward maigsoon sa imong pagsugot o pagkamasinugtanon sa Dios. Ato daw palakpakan ang Ginoo. Praise God. Amen. Kinsa dinhi gusto baka baton og kalinaw maigsoon. Amen. Sa atong panahon karon, ay wa na laing atong pag-ampo, pagamuyo sa Dios, kalinaw gyud. Mga matay ni mga tao tungod sa kagubot, mga matay ni tao maigsoon tungod sa kining kaguliyang sa una-huna. Walay sakit, walay virus, wala maigsuoy bakterya sa lawas, pero ang sakit maigsuon, grabe na, di na makatulog. Siguro maigsuon, dunay, usahay dunay maghagaw-haw sa imong dunggan, usahay dunay makita nimo magkamang-kamang sa imong maigsong bungbong, sa imong kisami. Matud pa ni Pastor Pakit, dihay panahon nga nasakit siya, makita na niya nga doon na mangamang sa iyang bungbong, sa ilaw, maigsong kisami. Mo na ito'y panahon, maigsong na grabe ang iyang balatian, murag, nawa na siya sa passing, maigsoon, pass out na siya. Ingon ana ang tao usahay maigsoon, mawad-an ka nagkalinaw, mawad-an ka naghustong biring maigsoon, murag ligid, nga wagul na ang dagan sa kinabuhi maigsoon, dili na utok ang dagan sa kinabuhi, wagul na kay guba na ang biring sa kinabuhi maigsoon. Wa na kalinaw. Apanining kabuntagon maigsoon ingon sa Bible, you will keep in perfect peace. Amen. Hingpit nga kalinaw ihatag sa Dios kanimo kung ikaw matinumanon sa Dios. Atong palakpakan ang Ginoo. Praise God. Hallelujah. Si Daniel maigsoon, nagampo siya katulo sa usa ka adlaw. Ang mga nasuko kaniya katong gusto maigsoon nga siya maus-os sa iyang kahimtang, nagdasig sa hari nga maghimo og balaod nga bisan kinsa magampo sa bisan unsang Dios sa langit o tao man, kinahanglan siya patyon.
silutan. Nadunggan kini ni Daniel. Hallelujah. Buti pasabot maigsoon siya gayon ang gisingle out ni ining maong balaod. Pero wa siya maigsoon malisang. Wa siya mahadlok maigsoon. Wa mabalaka ang iyang kasing-kasing. Nagpadayon siya sa pag-ampo sa Dios. Sa iyang pag-ampo, iya pagyablihan maigsoon ang bintana aron makita sa tanan nga siya nag-ampo sa Dios nga makagagahom. Tinuod man maigsoon, gidakop siya. Tungod kay iyang gisupak ang balaod. Apan maigsoon dito sa mga baba, gibutang siya sa mga leon nga gutom. O dito maigsoon sa langob sa mga leon, ingon sa Bible maigsoon, walay bisan usa ka baba sa leon nga may buka maigsoon aron pag ang ingkib kaniya, aron pagsakit kaniya. Hallelujah. Dihay proteksyon sa Dios kaniya tungod kay siya maigsoon. Hallelujah. Nagmatinumanon sa Dios. Dunay kalinaw sa Dios maigsoon sa iyang kinabuhi. Basta mag-alagad ka sa Dios, malinaw ka maigsoon. Amen. Bisan unsa pagkaguliyang sa palibot, bisan unsa panghadla sa palibot, ingon sa Bible, there is no weapon that is formed against you shall prosper. Walay bisan unsang hinigiban nga imugna sa tao, batok kanimo nga mulampos. Wala maigsoon. Bisan unsaon sa tao pagpangitag paagi, paghimog paagi, aron ikaw mapukan sa imong kahimtang, dili kini mo lampos. Kay ang Diyos maigsoon, kaabig nimo. Ang Diyos kauban nimo. Hallelujah! If God is with us, then who can be against us? Maunang at peace kaayo si Daniel. Sa hari, kaya nga hari, nabala ka mo po. Napaparts man sila sa hari. Sa hari, sige lang. Isuot lang kung gatos bangag. Pag-abot sa bangag, maigsoon. Dito si Daniel, apan ang mga leon, nga mga gutom, wa makatandog kaniya. Malinawon siya maigsoon. Unya kalakipot sa mga leon, malinawon sab. Inangano, kay ang kalinaw sa Dios naghari sa mga tao nga matinumanon kaniya. Praise God. Amen. And thirdly, fourthly, promotion. Promotion. Basta matinud-anon ta sa Dios, doon ay promotion sa atong kinabuhi. Amen. I-promote ta sa Dios. Estudyante ka, i-promote ka sa Dios. Trabahante ka, i-promote ka sa Dios. Negosyante ka, i-promote ka sa Dios. Katangtanan maigsoon nga matinumanon sa Dios, i-promote ka sa Dios. Amen. Aminin ninyo, amen. Mutuo ba mo nga karong buntag dunay promotion sa Dios sa imong kinabuhi, pagpaki ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Bisan unsang kahimtang nimo, dili ka magpabilin sa imong nahimutangan karon. Dunay dapit sa kauswagan nga ikaw iplastar, ipahiluna sa Dios. Ibutang ka sa Dios sa taas nga kahimtang sa kinabuhi. Deuteronomy chapter 28 verse 13, the Lord will make you the head. All right. Not the tail. Ang Dios maghimo nimong ulo og dili ikog. Unsa maning ikog, magsunod-sunod lang sa ulo. Ingon sa Biblia, dili ka magsunod-sunod. Ang Diyos maghimo kanimong ulo. Amen. The Lord will make you a head. Sa ato panlabaw ka maigsoon. Ang ulo wala sa ubos. Ang ulo niya sa ibabaw. Not a tail. Unsa man daw ingon sa Biblia. If you pay attention to the commands of the Lord your God that I give you this day, and carefully follow them, you will always be at the top, never at the bottom. Isuwat ninyo na, ikuhaan ninyo na yung versikulo maigsoon. Unya kanunay mo, mag-ampo sa Ginoo sa inyong prayer, i-claim ninyo ni. Hangyuan ang Ginoo, Lord, hallelujah.
ako ning i-claim, ako ning angkunon Ginoo kini nga bersikulo nga ang Ginoo maghimo kanakong ulo dili ikog kung ako bantayan if I pay attention the commands of the Lord. Hallelujah. I will be always at the top, never at the bottom. Kita natong example, may example dini mao si Joseph. Si Joseph maigsoon sa sinugdan, kanunay siya naa sa ilalom. Ato nakita siya maigsoon, ibalaan sa Bible nga siya gibaligya sa iya maigsoon, gibutang siya ngadto maigsoon sa gahong sa ilalom. Unya gibaligya siya sa merchant maigsoon ngadto sa Ehipto. Unya nahiabot siya maigsoon ngadto sa Ehipto, bilanggo siya, suod siya sa bilangguan. Daghan maigsoon kahigayunan nga siya maigsoon na sa lalub nga kahimtang, ubos nga kahimtang. Apan ato nakita tungod sa pagkamatinud-anon, magmatinumanon ni Joseph maigsoon, he was raised up to power. Gibayaw siya maigsoon ngadto sa taas nga kahimtang. Genesis chapter 41 from 39 to 41. And then Pharaoh said to Joseph, since God has made all this known to you, there is no one so discerning and wise as you. You shall be in charge of my palace. All right. Unsa daw si Joseph may gihatagan katungod nga mo'y magdumala sa tibuok palasyo may sa Ehipto ni adtong panahona. Nganuman tungod sa iyang pagkamatinumanon may obedient diha sa Dios. Kanunay siyang nagsunod, kanunay siyang nagtuman bisan sa kalisdanan, bisan maigsoon sa kasakitan sa iyang kinabuhi, bisan maigsoon na sinati niya ang kahimtang na dili maigsoon makatrunganon, unjust maigsoon. Hallelujah. Gibaligya siya sa iyang maigsoon, gibilanggo siya maigsoon sa bilangguan. Apan niining tungura ingon sa Biblia, ang Diyos maigsoon gibayaw siya og nahimo siya maigsoong in charge sa palasyo sa hari. So Pharaoh said to Joseph, I hereby put you in charge of the whole land of Egypt. O diining tungura maigsoon, si Joseph mao'y nagdumala sa tibok yuta maigsoon sa Ehipto. Nganuman usa lang maigsoon tungod kay siya matinumanon sa Dios. He obeyed God. Praise the Lord. All right. Unsay mahitabo maigsoon of cost of disobedience. Panalitan kung kita musupak sa Dios, musupak sa gusto sa Dios. Ingon sa Bible sa Deuteronomy chapter 28 verse 15, however, if you do not obey, all right, kadtong akong gisulti maigsoon, if we obey, kung mutuman ta, pero kung dili ta mutuman, unsa may mahitabo? Paminaw. Kung di ka mutuman, mauni. However, if you do not obey the Lord your God, kung magsupak ka sa pulong sa Dios, magsupak ka sa kabubuton sa Dios, God, ingon sa Biblia, and do not carefully follow all His commands and decrees I am giving you today. Paminaw, unsay mahitabo? All. Ininyo all. Sige, tanan, all. Kusga pa, all. Unsa nga all? All these curses. Tanang tuglo, all these curses will come on you. And not only come on you, it will overtake you. Ngilngig kayo maigsoon. Ako, nag-ampo ko sa simbahan, nga waon say usad dinhi maigsoon, nga matinunglo sa Dios. Wala untay usa ka pamilya maigsoon, nga muhulpa ang tunglo sa Dios. Dili sayon maigsoon, dili lalim ko ang tunglo sa Dios maigsoon, mudangat sa panimalay sa alagad o sa mga tao sa Dios. Papaningon ang Biblia, kung ikaw dili mutuman, kung ikaw magmasinupakon sa Dios, sa iyahang kabubuton o mga sugo,
I am giving you today, he said, all these curses will come on you and overtake you. Nahadlok ko maigsoon. Munang akong prayer kanunay, wala mo mahibaw, pero ang akong prayer kanunay maigsoon sa kada pamilya din sa simbahan, mao ang panalangin, blessing. Mao na akong panalangin kay Lord, panalangini ang panimalay, panalangini ang panimalay. Apan maigsoon, wa ko'y mahimo, bisan nag-ampo kong panalangin para kaninyo, kung kamo dili magmatinumanon sa Dios, igon sa Biblia, mo overtake ang curses. Mulabaw maigsoon ang tunglo nga mudangat sa inyong kinabuhi. O kini mo'y dili nako buot mahitabo kaninyo maigsoon. Nga niining bagong tuig na 2025 maigsoon sa atong kinabuhi, ako maigsoong kalipay nga makinabuhi kitang tanan uban sa panalangin sa Dios sa atong panimalay. Pakpakan natong Ginoo. Ni adinhi maigsoon si Saul, si Haring Saul maigsoon, si King Saul, he lost his kingdom because of his disobedience. Nawala niya ang iyang pagkahari, nawala niya ang giharian maigsoon. Tungod sa iyang disobedience, sa dili niya pagsugot o pagtuman sa Dios, nahiago maigsoon siya o ang tibuok kaharian, ang tibuok katawhan maigsoon sa tunglo sa Dios. Mabita yung ko ga usaray na kasa usahay, maapil ding may labot. Matunglo ang amahan, inahan, maapil ang mga anak, maapil ang mga apo. Way labot pero naapil. Mauning nahitabo maigsoon. Doon ay misyon nga gihatag sa Dios kang Haring Saul. Nag-ingon ang Dios sa 1 Samuel chapter 15 verse 3. Now go, attack the Amalekites and totally. Mauni ang mission, mauni ang instruction sa Dios. Totally, but pasabot, kung totally, wala na'y usa nga exempted. Tanan kayo, totally destroy all that belongs to the Amalekites. Do not spare them. Wa yung usa nga mabilin. Put to death men and women, children and infants, cattle and sheep, camels and donkeys. Tanan maigsoon, hasta ukok pa. Pero ang nahitabo, verse 20, ang tinuod nga nahitabo mo ni, but he said, I did obey the Lord. Saul said, I went on the mission the Lord assigned me. I completely destroyed the Amalekites and brought back Agag, their king. Kinsa yung gisper? Si Agag. Wa niya patya maigsoon. Verse 21, the soldiers took sheep and cattle from the plunder, the best of what was devoted to God, in order to sacrifice them to the Lord your God at Gilgal. Ingon ang Ginoo patya tanan, wala pamatya ang mga karnero, wala pamatya ang mga baka, mga nating baka. Unya ingon si Saul, wala ko na pamatya kay magamit na siya. Sa panahon unya sa paghalad, naanatay daghang magamit sa paghalad. Kana pa may paliton, kana pa may pangitaon, naana. So, nag-reason out siya maigsoon sa iyang disobedience sa Dios. Paminaw mo, kita kung musupak ta sa Dios, daghang kay grason. Amen? Daghang kay tagrason. Wan man good, baw man good, pero kay daghang kay tagrason maigsoon. Alright. Amen. Oy, amen ba? Daghang sugo ang Diyos, daghang maigsoong gusto sa Diyos nga atong buhaton. Pero daghan po natong mga rason maigsoon aron kita makadumili sa pagsugot sa sugo sa Diyos kanato. Hallelujah. Bring the whole tithes into the storehouse, says
the Lord. Pero, sige lang, kaya ako rang bayran ako sa gamiton ron. Pero bayran ko na bitaw. Balo lang. Hatag kami igsoon. Total, makasabot lang Ginoo. Siguro sa atong pagsimba, ingon sa Bible, nag-require ang Diyos of worship, nag-require ang Diyos of attendance sa atong worship, maigsoon. Nag-anhi ka, Domingo sa buntag, di gani ka mo simbag Miyerkules. Mangutan na kung unsay rason, daghang rason. Daghang rason. Doon ay 1,001 reasons maigsoon for us to disobey God. Daghan kaayo tag rason maigsoon aron atong supakon ang Dios. Usahay makasa pa ang Dios sa ato tungod sa atong rason. Ingon si Samuel, Lord, wa na ko ni patya ning mga karnero kaning mga baka kay galamiton mi ni para sa imo. Para gupod sa imo. Na nakasa ni Hinong Ginoo, sayop ni Hinong Ginoo. Oy, amen ba? Simply obey God. Wa ni rason. Yano, simple maigsoon. Sugta lang ang Diyos. Tumana lagod ang Diyos. Kung unsay gisulti plain nga gisulti sa Diyos, tumana lang. Ayaw na paghibog. Daghang pag-alibay. Daghang pag-rason. Kaya usahay ang daghang rason nagpasabot lang maigsoon sa imong pagsupak sa Diyos. Alright. And then, the best of what was devoted to God in order to sacrifice them to the Lord your God at Gilgal. Kung sa judgment sa Diyos. 1 Samuel 15:22 to 23. Mao ning ingon sa Ginoo. But Samuel replied, does the Lord delight in burnt offerings and sacrifices as much as in obeying the Lord? Kung mag-asuna kadtong mga karnero nga gisupak ni Saul ibutang sa halaran sa Dios, mag-asuna, ingon sa Biblia, malipay ba ang Dios? Mahimuot ba ang Dios niadto mga karnero nga wa patya maigsoon gisupak sa Dios? Thus God delight in burnt offerings and sacrifices as much as in obeying the Lord. To obey is better than sacrifice. Maobaya na ang meaning maigsoon. To obey is better than sacrifice. Ang gihuna ni Saul maigsoon nga kadtong karnero nga iyang gi-spare out maigsoon malipay ang Dios. Wa malipay ang Diyos. Ang gusto sa Diyos, obedience. Ang gusto sa Diyos, tumana. Ayaw pangatarungan. Tumana. Pero daghan lagi tag katarungan. To obey is better than sacrifice, and to heed is better than the fat of rams. For rebellion is like the sin of divination, and arrogance like the evil of idolatry. Because, listen, niya na mison, ingon ang Diyos through the prophet Samuel, because you have rejected the word of the Lord, kay imo mang gisupak, wa man nimo tumana ang pulong sa Diyos, God has rejected you as king. Ay, grabe. Kadto nga tayo maigsoon, mautoy nakapasakit na sa kasing-kasing sa hari maigsoon. Gikan karon ingon ang hari, di ta nakailhon nga hari sa Israel. I will reject you as king. Papaon ko ikaw, tangtangon ko ikaw, gikan sa imong trono. Karong buntag maigsoon, paminaw mo, supak gani ta sa Dios og sa iyang mapulong, ang sunod nimong paabuton, matangtang ka gikan sa imong trono. Matangtang ka gikan sa imong nahimutangan. Matangtang ka sa panalangin nga imo maigsuon karong giangkon.
matangtang ka sa maayong panglawas nga imong nabatunan, matangtang ka sa kalipay kalinaw nga imo maisong gibati sa kasing-kasing, for God has rejected you. Hallelujah. So disobedience, listen, disobedience will lead you to spiritual dryness. Kung magsupak ta sa pulong sa Dios, mag-uga ang imong kasing-kasing o ang imong espirituhanong kinabuhi. Wa na kay gana maigsoon. Wa kay gana sa pagsimba, wa kay gana sa pagampo, wa kay gana sa pagbasa sa Biblia, wa kay gana sa fellowship, wa kay gana sa pagsangpit sa Dios. Dryness, uga ang imong kinabuhing Kristohanon. Number 2, disobedient ka maigsoon, supak ka sa Dios, ingon dinhi, you will lose your blessings. Mawala kanimo ang imong panalangin. Kuhaan ka sa Dios sa imong panalangin. And thirdly, og mao ni ang pinakakuyaw o pinakasakit sa tanan maigsoon nga judgment sa disobedience maigsoon, you will be separated from God. Di na ka makabati sa presensya sa Dios. Layo na ang Diyos gikan kanimo. Magtuaw na ang imong kasing-kasing sa Dios apan ang Dios maigsoon dili na makadungog sa imong mga pagtuaw. You will be far and separated from the Lord your God. You call and you call on me and I will never and never hears you. Dili og dili makapatalihog ang Dios sa mga katawhan nga masinupakon kaniya. So tulo ka mga dagko maigsoon nga mga butang manghitabo that will lead to any believer that are disobedient to God. Ayaw o ayaw gayud supaka ang kabubuton sa Dios.